Ya. Ay, Mabay kaya? habal. Hindi ko mahabal. Habal-habal ba? Habal-habal? Oo, okay. Habal-habal, no? Pero habal din. Plate. Pwede may plate niya. Oh, 200 na ito. Ako sa pulang Mahal araw. yung gasolina ron na. Pulang araw ya. Ang gasolina ron, Pila 100 na, na. pila yung gasolina ron. Ha? Pila na. 100 na. Yeah. Yung pang talintis ko ah. Hatag na motor, ang driving skills ba? 100? Boss, mo hangyo ta ko ba? Pwede ra boss? Oh, pila Kaya may. katay mo yun kay 200 man to. 200. Mo hangyo lang 150 lang ba? 50 mo na soda na pa. 200 na. Punin na yung spinta kay para. Ako boss, lahat po ko ang bakan man. Ha? Lahi po ni siya. Naog. Mo 200 na lang niyo. Doon, 150. Ha? 150 lang? 150. Oh, dahil na. Asa? Ang ato man tapuan. 150 kita nan. Few moments later. Man. Diyo man. Hindi niya. Bago yung buto. Gasolina 100. Okay, lainan. Ay na ni gitu na to. Abal-abal niya. Oh, nga naman. Pwede mo sakay pa ya? Dapat usad din. Ay go pa na. Sigo pa? Lu pasak yun pwede mo bro. Okay na nay, okay pa nay. Ada spinta dong. Ha? Ini po Malay nito. Dot bugat. Ate kabog pa. Buang kita may